credo pater micam corpus spiritu Dios, Deus Deus micam corpus meum, mataram tam cruz metamicait. Kita ang kaugatan. Kana ang kaunuran. San, san, asas, san, asas, san, asas, san, asas, san, asas, san, asas. Asa man ang ibasa imong sakit? Sakit yung kayo! Usre! Pagkukas sa lupi! Ikaw ang simong danggan! Usa ba ni? May uhipan na ikaw ang imong ilong! Ang mga kaliwat. Ah, nahigugma na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde! Tuwa pa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidumtan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde! Usara kadagom, mukirig siya. Antonio! No! Napangin ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtupod. Gikan pa kaniadto hangtod karon ang kaligot-gutay sa inyong kaliwat ug among kaliwat. Kinsa ba'y makaputol ini? Kinsay makatabang sa atong kahimtang. Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug dulungtanan sa labawng gamhanan. Gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culiantes Gomez. Sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects Randy Padayaw Susun. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunob ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Tusok-tusokon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga bakukang o uhipan ang imong utok. Ang mga kaliwat. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Sa ako nang giingon nimo nga nga oo, nangangha ko. Nahibo ko. Nakalitan sud ko. Mao na. Wa ka mahadlok? Wa gyud ka basi abisan gamay kayong kahadlok. Wa gyud. Okay. Niyang sunod akong buhaton. Apan sultihan ka nako. Grabe kining mahitabo karon kay ikaw mo'y magda sa pangunahang role sa akong buhaton ka. Matam ratam! Enti igosum! Enti igosum! Enti igosum! Mo ko muna yun! Igosum! Pater matam ko! Espiritu! Ayaw mo muna yan! Ayaw! Matam ratam! Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwat. Micam corpus meum. Micam corpus meum. Matam! Ratam! Kadunggan! Nagawa sa mga uhipan sa kumbakba! Matam! Latam! Matam! Latam! Matilde! Matam! Latam! Mahal kay ka, Matilde. Hindi ko bagay ka, Matilde. Matam! Latam! I love you, Matilde. Ako atong bayog akong giluha. I love you, Matilde. Dominic. Mahal ko ikaw. Nailhan ko na gyud ikaw. Nasuta ko na gyud ikaw. Milabang ka sa akong pagsuwat. Dili ka maanugnan, kay dili ka na ko sikan. Inay si Noriega, ikaw mo'y mahimo kong tuong kamot. Good evening. Good evening na ron kay ngit-ngit naman, God. Bisan arsing ko pasapon. Good evening, Gov. Lingkod. Lingkod pa niyo. Salamat, Gov. Sorry nga gipahuwat ko ikaw. Doon na mo ko'y dinalian kayo nga transaksyon sa gawas o dili gyud mahimong palabyon kay kayuhan sa atong probinsya. Dawatan akong kamot. Ako si Gov Emiterio. Gusto lang kumutan na kung mao pa ba kini ang unang higayon para nimo nga nagkaatubangay kita. Kung wa ko masayop, Gov, ikatulo na kini kahigayon. Una, sa imong pagpangampanya. Ikaduha, katong didto ka sa usa ka eskwelahan nga nahugno. Ug ang ikatulo, ang kini karon. Prangka ko, nga ingnon ko ikaw, maayo kang tao. Maayo kang alagad sa gobyerno. Salamat. Salamat, Ma'am Amanda. Matinabangon ka. Dili mo ko mahimutang kung adunay tabanganan. Apan, bisan pa man ana, Ma'am Amanda, dili gyud nato ma-please ang ubang mga tao, ilabi na sa akong kontra sa politika. Usa ka congressman. Na problema ka niya, Gov? Dako kayong problema. Milansar siya pagka-gobernador kontra nako. Binangup na siya ug ambot tinuod ba ka ning barang. Kay iya kuno kong ipabarang aron mamatay ko ug wa na say kaatbang. Mao nga nakadungog ko sa imong ngan kay gisgutan ka man sa usa sa akong mga tawo nga nakaila nimo nga maayo ka kuno nga mual kontra nini. Mayong laki kunong mamamarang ang iyang nakuha. Og bisan kuwang ko og pagtuo sa barang, apan mutuo ko. Kay wa may muwa nako. Mao nga gitawag ka nako kay ikaw may akong sangunan aron mutabang ka kanako ug manalipod nako. Makahimo ka kaana? Ha? Ma'am Amanda? Gibati ko og kahadlok. Nalisang ko. Ispo ko mong maayo ko nung laki nga mamamarang ang nakuha sa akong kaatbang. Karon usbo nako ang akong pangutana. Makahimo ka ba sa pagpanalipod nako? Makahimo, Gov. Makahimo kaayo ko. Salamat. Salamat. Gusto ka? Maunay siya? Mahimo nimo? Mahimo kaayo. Maunay siya? Maunay. Oh, sige, sige. Sige. Kinahanglang maunay siya. Imbis ako'y mamatay, aw, uslan man. Siya mo'y agay mamatay. Mao ka na'y gusto nako. Dan, matuman ang imong gusto. Mao kinang iyang nga. Salamat, Imong gikopya. Diha sa imong cellphone. Mao'y giingon ko. Kaniadto, sa karaanan aning mga abilidad, papel ang gamiton aron isuwat ang ngan sa tawo nga padautan. Ipaktol, ipausik, ipabarang. Pero kay karon high-tech naman, cellphone ay butangan sa ngan nga ipabarang. Ah, bitaw ko. Kung papel man gud mawaon niya, maayo ning cellphone kay mura nag-igputol na sa tinai sa tao. Ah, ang iyang edad palihog, Gov. Parehas may og edad. Kompleto na ang gipangayo nako nimo, Gov. Hindi na ko magdugay, pagabi na kaayo. Relax lang. Sugda na ako og trabaho karong gabi eh. Dili makadut ang ilang kalaki diha nimo. Relax lang. Kamo ba? Kamo mga tao nga ingon ani. Daghan ba mo? Bisan din hilang sa Pilipinas. Tagsaon ra ang tao nga tugahan aning maong abilidad, Gob. Sa laktod, talagsara ang sama namo, Gob. Apan, bantayan ang sad kaayo, kaya doon na say magpakaaron ingnon ug magpatuo nga sila may abilidad sab ug may kalaki sa sama nako o namo. Pero bisan a, wa mahibaw kun unsay a sa barang. Pero ikaw? Ako? Unsa ka? Unsa ka katinuod? Tutok nako. Tutukan ka? Ay, ingon ani. Murag may nagkamang sa akong buhok. Oh, oh, unsa ba ni? Ayaw gilabti. Oh. Ayaw gikapa. Pasagdi siya nga magkamang-kamang sa imong ulo. Oh, murag gikamang paingon sa akong nahong. At bangka sa dakong salamin ko, makita og maklaro nimo kung unsay nagkamang karon sa imong naong. Oh, oh, unsa ba ni? Nagbarog ang iyang ikog. Ito mo iyang kolor. Sinaw kayo. Oh, tanga! Ayaw paglihok. Ayaw gilihok ang imong ogob. Kung matandok siya bisan gamay lang, mupaak dayon ang duha ka nagsanga niyang paak. Dako kayo siya. Miuno siya sa akong ilong. Nagtungtong siya sa imong ilong. Kuha na siya palihog. Kuha kay kakuya po na ko. Mituo ka ba sa imong nakita? Mituo ko. Mituo ka na ba? Nako? Mituo na ko. Mituo na ko. Ayaw paglihok. Ang pangga-pangga. Pangga nako nga buhi. Ang pangga-pangga-pangga. Og pinakapaborito na akong buhi. Dali. Kamang diri sa akong kamot. Ali, ali, ali na. Kamang na. Ali. Kana. Dali, kana, kana. Oh, wa na go. Diyan na ang tanga sa akong kamot. Ay, tinuod gid eh. Tinuod gid eh. Oh, mikamang ang tanga sa imong bukton. Mupauli na siya, go. Gusto na sa siya relax. Naa na siya sa imong liog. Pauli ka na? Oh. Sige. Pauli na. Oh, naa na siya sa imong suwang. Nanawa ko. Oh, nganong minganga ka? Misigyas ka sa... Oh, misuhod ang akong tanas sa imong baba. Kita ko nimo imong baba nga naa sa suod sa imong baba. Imong gituon. Tungod kay niya sila magpuyo sa akong kalawasan, Gobernador. Oh, unsa? Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay nining sugilanon. Ang mga Kaliwat! Dalit ka nato sa RMN Drama.